Alas 8:08. Teka muna, ito muna ang atong buwelta. Ladies and gentlemen, the three-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Monhok Junior. Basta mga junior. Gahi. Morning sa tanan mga junior. Kabila sa mga senior nga mo hinungdan sa mga junior. O sa tanang nangandoy nga magka-junior. Hoy! Ug labaw sa tanan ni adtong makahikap kang junior. Oh. Good morning ninyong tanan. Pa-shout out please sa mga staff sa Andrea daw po. Del, Beb Jr., Carl, Daryl, Robert, Warren o pinakakusgan nga si Berto. Hoy! Andrea Carinderia. Hello sa inyo. O kanga Chef Mitch, good morning. Good morning. Ang buwelta hatod kanato sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with camo extract and zinc. Ini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na ang Cherry C sa mga nag-unang drugstore o mga pharmacy sa Miss Or ug Cagayan de Oro City. Unay dakong away karon gay bird. Ito na. Let's get ready to rumble! Wala ka na. Ayo pa ang away ni Pacman, batok kang Spence. Ang bot kung madayon ba kay ang ilang away, madayon o dili murag suspense. Ay. Pero dili sa Pilipinas, ang away medyo nagka-intense. Kay gisungag na ni Manny mismo ang atong presidente. Kay wa na daw siya kaangay sa dagan sa panggobyerno te. Unang giakusahan ni Pacman si Rodrigo na grabe ang korupsyon sa gobyerno. Wa na kaagwanta si Digong kung iyang ihagit si Pacquiao na way pugong-pugong. So mala ni Pacquiao 3 times ang gobyerno kahugaw. Isulti daw na ba? Pacquiao version. Sa totoo lang, nakita ko talaga ba na mas grabe talaga ang korupsyon dati kaysa sa ngayon kaysa compare yung dati ba? Para ni Pacquiao 3 times ang gobyerno kahugaw. Wa daw siya mamakak, wa daw siya magtiaw-tiaw. Kay tinuod yun daw ang iyang mga gipasibaw. O di ini, gihagit ni Duterte si Senador Manny. Di daw dapat magtinagaw tao pre. Ipakita daw ni Pacman kung asa ang kurap nga buhatan. O di lamang kutob nga doon na siya ay butang-butangan. Isog baya ni siya. Challenge accepted ingon ni Manny. Kapag imbis nga tubagon ang hagit ni Duterte. Wala naman nung gibalik ang pangutana sa presidente. DOH ang iyahang hiinitan pre. Kung asa na daw ang budget ni adto sa mga bakuna mare. Kung din nagpagawas dayon ang health department. Hibo sila sa ilang statement. Di makakampahayag sa senador from Sarangani Province. Kapulos, yaw-yaw lang daw o walay evidence. Taong sa maning nasubtang na Philippines. Layo pa ang eleksyon pero grabe naman ang mga opins. Punta kay niya kang Digong, wapoy dipins. So sa umabot nga pili ay ang mudaog yun ni ani Guy Bernie, it depends. Pero sa tinudanay lang, kung kay bulungan, nga nung kalit nagkalami si Pacman,
na sila sa presidente kani adto kauban sa politika pulos ba ni kauban. Baka si Pacquiao sa iyang palibot gihunghungan. Dapat si Digong ilhong niyang kalaban para ang iyang bating mukusog siya para sa halalan. Si Manny, desidido gidaw na mo dagan pagkapangulo. Alag Duterte pa ang iyahang maengkwentro. Ay nakita niya nga siya kwalipikado. Ug kana mga kabos, himuan hatagan niya kondo. Alag wa pa daw mundo sa niyang mga politiko. Mane. Hindi ba ka mo dagan dong nga di mandaot? Ay kung ikaw sa pagka-presidente gyud gatang hinaot, ay ang imo gihimo uber na kaayo na maka maot. Asin sa kaulahian dong, now mahimong kalaot. Time! Mga issue sa katilingban, mga issue sa nasud, atong istoryahan, gahi ni Bay. Oh, money. Kaya dong, makinig ka talaga sa akin dong. Magpira padala. Di ba? Close friends man ni sila kagaya. Kauban pa ginog partido. Ano man naunsa man ni pagkaitabwa o say magunahon. Alam mo say nagunahon na sa ko kagaya ata. Basi yun niya gituyo, basi po giinon po ng away-awaya ko para kita-kita na lang para mawala sa passing ang yelo. Usay nakaunaw na po ko na. Pero taod na po ba si Manny nga nangandoy na yung presidente. Sabagay. Ana, medyo nakita timing. Ako doon ko. Di ko mo to nga si Manny bugok, uplo, or kabugmok. Di ko mo to na. Right na. In fact, natin itawag na multiple intelligences. Di man ka bright sa numbers, pareha nilingling, Bernie, I'm talking to you. Unay bright ka ng verbo, words. Bright sa writing. Bright sa arts. Correct. Si Manny, ang tawag siya is kinetic intelligence. Kinetic, so kabalo sa mga unsay mga kuan. Okay, sa naoy, dapat intelligent ka na. Intelligent fighter. And I think, para na ako asi, kang Manny, I think Manny is just testing the waters. Kung na siguro ba yan na siya, right? Siguro. Ano bang first round? First round pa man eh. Ano ba? Pak. Tanaw ba? Sabi kung kaya ba na. I-feel kung kusog ba yung kinumok. Babe, nakatubi kung kuhan ba ba? Agay, kusog. Ayan. Ama. Kung yan kayo si Duterte, na tigong-tigong na, pero hibuwit mo na sa politika dun. Basi nasa kuhan ka ng sultan. Sultan ba tawag ka na? Consultant. Boy, may tawag ka na bago-ron. At sa'yo bago tawanan? Badvisors. Badvisors. Kung na'y advisor, badvisors. Ako sa iya, maminaw lang sa siyang mama. Dong, akin lang talaga dong, itigil mo na yan ganun dong, then mag-boxing ka na lang, magpira, padala. Oras, alas 8:17, gugmang